Bayot, magchika ta. Describe your first time. Sakit, guot, muagas ang dugo, hapdos, agay, aroy, giduot pa jud, ibot na sad. Di nyo ka kasabot sa imong bation, sister. Iyon ana di ay ang mag-blood donor. Nay, first time ko nakasunod og gay bar gabi inay ba? Bibo man ka nagsinanggitay diha nay no, mga bayot. Sinanggitay mo lang? Unya. Kaya sabay pinakakusukig pasinggit nga bayot dito. May lain pa? Si tatay. Uy, bay. Usa maganggang katawa mga diha? Kita ka atong tindera diha sa unahan nga maldita kayo? Oh, katong dalaga? Oh, kato. Uy, nga naman. Akong giilad bay. Giyon sa man mo siya pagilad. Nagpaload ko dito ay. Pero wala ko musulti niya nga wa ko'y cellphone. Ang umagad ngadto sa iyang ugangan. Kining iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon palang gani magikasal. Mao lagi na problema pa. Paghani mo na mo gahapon. Pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gidagat ko. Makita kimi sa akong ka-textmate bay. May noon. Unsa man kuno yang suoton? Mag-yellow raman kuno siya sinina. Akong ignon nga, mag-green food ko. Guwapa gid siguro kaayo na akong ka-textmate. Pero dili ko mag-green oy. Magpula lang ko. Unsa ta? Ignorantig mga eyeball-eyeball? Pag abot sa Jollibee, doon na dayon siya na matigdan nga nakayelo. Apan bati kinignaong. Perting lingi-lingi sa iyang kasabot og nangitag naka-green. Og wa ka gwanta miduol kini kaniya. Og nangutana. Excuse me, ikaw ang akong kasabot? Hoy! Ay ko kapila-pila sa imong kuan diya ha? Naka-green ba day ko? Guard! Tabang guard! Naibayot oh! Nanang, ako nga inyo nga piliyon, isip opisyal ni nga ato nga dakbayan, na na-peaceful kaayo ang ato nga lugar, na walay gubot, na nga walay salbids. Kaya kung nga na ay maggubot-gubot, hanayo kabalaga, kaya ako nga pat yun. Ang madre ngadto sa sakristan. Akin dong, unsa may apelido nimo? Kabalo na ka ana, sister oy. Sige ko kagunit ana. Sanga? Sister baya. Rosario oy. Hala, bayot. Nga naman di ay bayot. Mana lang ni, kaysa mag-adik-adik. Naalagi hala sa ibabaw ni tatay nay. Maubitaw nga akong lingkuran kay ang mamatay. Mas isog si yaya na yoy kay iyang gikaon. Tay, gikasabaan ko sa kong teacher ganina tay. Nga naman, Saon, ako manggi halukan tong akong seatmate good. liwat lagi kayo ni mo na ako, anak. Oy, naliwat lagi kayo na ako. Unya,
Lami ba imong paghalok nung? Lami kayo, tay. Unsaon? Gwapo mo kayo siya, tay. Sa amo, grabe kadaghan ang langgam. Di ko di mo makita ang mga tanong sumay tungod sa kadaghan sa langgam. Ah, grabe binuang man ang imo habay. Wa man gay kumiingon nga daghan kag isda sa amo ang pispan. Unsa man kadaghan na bay? Aw, o kayon pa nimong isda ay makitang tubig. Oy, bay! Mayo niya ka. Nakapalit kong hearing aid. Mayo ni kay effective kaayo. Mayo noon. Nya, aha man na nimo napalit. Ha? Gahapon lang yun? Si Butchok, gadalag himungaan sa bulangan. Apanwa, kini siya pasudla. Pasalo kami bay, kay di rin ba pwede kasulod ang himungaan din sa bulangan bay? Ay, naunsa naman hinon eh. Ang inahan, mutanaw sa dula sa iyahang anak. Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo? Nga kung dili, biya lang ga oy. Sa inom? Yes lang ga. Sa laag? Biyaan. Biyaan oy. Unsa pa'y pwede nimong biyaan? Ah, bisan pag ikaw. Tay, nagbold ko sa magasin, tay. Tanawa gali akong picture sa page 10. Jesus, ginoo ko anak. May mas makauuaw pa ba nini? Naa, tay, sa page 11. Si nanay. Magtiayon, nagpa-check up sa doktor. Maayong buntag, Dok. Maayong buntag, usab. Ako, untang ipa-check up niya akong asawa, Dok, kay nidako man ang tiyan. Di ka ni siya buros? Ah, kajut lang kay hilingon ko. Ginhawag lalo, Mrs. Yun na pa. Uy, murag, hangin maning sulod sa tiyan sa imong asawa, mister. Ha? Hangin? Uy, unsa gipagtuon ni mo ning ako, Dok? Bomba? Duha ka buwang, nagkaistoryahan ay. Matod pas buang uno. Akin na yung pre. 5 plus 7. 5 plus 7? Kasayo na na? 10? Oh, nganong katawa man kabay? Abi kong di ka kamao. Nay, tinuotod na nga first love never die. Unsa pa? Nay, tanawang amahan mo. First love na ko na siya. Karon, buhi pag yung panuway. Usa ka dalaga, nakakita sa tinaguan sa usa ka litaw nga nangihi. Hala, oy. Kadaghan sa buhok. Kagamay sa sanga. Unsa man ay gusto nimo? Gamay rang buhok, daghan ang sanga. Kining day, sugot ka kanang imong duha ka bukid, ako nang paakon. Nya tagaan ti kag 1 million. Mao ba? Hala, sige. Gisugdan, dayon gibanatan og maayo. Human, may undang. Oh, wa man lagi mo paak-paak ka. Nagungad-ungad raman ka. Ay, kining wala ko'y kwarta. Nay, nagbukot lagi mong duhan tatay sa habol. O anak, kay tugnaw man kaayo. Unya, nganong naghubo mo mundo diya ilaw sa habol. Ni tubag ang amahan. Anak, igang sa ilawom anak, igang. Akining maduna.
apit naman gigumapanaw. Akong ibilin kini mo na lang at kanang atong yuta nga pagkaugmaron. Aron sa ingon, ikaw nang mangunay pag-ugbad niya na og mahimo ka na yung hingpit nga lalaki. Kay buhat man sa usa ka lalaki ang pag-ugmad sa yuta. Tay! Tay! Og isaad mo ka na ko nga imog atimanon ka ng atong jutay nga yuta. Tay! Isaad na ko tay nga akong tamna ng yuta. Pwede, bulak ako itanong tay. Usa ka sweet kaayo nga bungi, pag uli sa balay, gisampungan niyang mata siyang asawa. Og nagkanayon. Yes, ho. Pagiso-giso ka pa diha. Ngano kung dili ko kailan nimo, nga ikaw ra may bungi aning balaya. Usa ka katabang nga bayot nakakitag kondom sa salog. Hala, unsa man ni? Kaluod ba? Kining sir? Unsa ni siya? Kana ba day? Mo na kondom. Mao ka na gitawag nga safe sex. Yun na pa. Nga naman day, wala day sex sa inyong bukid? Naaman. Pero di po din unaan ni ka grabe nga astang panit mga tangtang. Oy, pre. Murag lalo man kay nimong gihuna-huna diha. Gihinukto ka man. Matay, gadamgo man kung kauban ko nun ako ang 50 ka contestant sa Miss Universe. Ikaw ra may nagproblema ana, pre. Kanindot ana. Unsa man ni problema ron? Matay, pre. Ako may nakadaog. Hubo lang ng imong sanina aron ma-check up ka na ko pag-ayo, okay? Maulaw man ko, Dok. Ayaw kaulaw. Doktor ko na kon mao na hala sige ato na lang palungon ng suga aron dili ka mauwaw. Na gipatay ko na. Asa man ako ibutang akong sanina, Dok? Kinig, diha lang ibabaw sa akong karsunis. Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya kong hilabtan diha ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gud father diha gud sa dagat. Uy, murag isda. Di lang ka na father, usahay gud kay sa dalan. Uy, sus Mariusep, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan father, kay usahay didto kunya kuanon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako. Mao na kung gusto nimo. Mamahimo kang opisyal nga sama nako. Maisog. Di mahadlok og gubat. Oh, tanawan nimong lawas. Sa sige nimong jogging kada buntag. Di gahi na kayo. Dagko na kay kag mga bukton og dughan. Mao na akong gusto nga anak. Usa ka tunay nga lalaki. Kasabot? Yes, sir! Louder! Yes, sir! Louder! Yes, sir! Louder! Yes, sir! Stands right! Tiger look! Oh, ang imong tiyan, puro na pandesal. Gahi na kayo. Be, piktan ko ni be. Agay! Dear, unsa yung regalo nako sa atong 25th anniversary? Dalon ti ka sa Afrika. Ay, ka-sweet. Unya, sa atong 50th anniversary. Aya na dayon ti ka kwaon dito. Ay, ayaw po. Usa ka sexy kaayo nga babae nang umpisal sa pari. Father, pasalo ako kay nakasala ko. Unsa bay nabuhat mong sala anak? Ambot father, sa panahon nga makadungogan ni kog lalaki nga mamalikas. Bation dayon kog kalami. Ganahan kong mugakos og hagkan siya og you know na. Iyate, pagka panuway pasad. Ang pari o obispo naghisgutay.
Matod pas pare, gigukod ako ko sa kababae nga gahubo. Apan, midagan ako og mitago. Ikaw, Bishop, kung gukurong kag babae nga gahubo, unsa ang imong buhaton? Sama sa imong gibuhat, mamakag. Good morning, class. Ang atong subject karon spelling. But this time, akong balihon ang pamaagi. Ako'y mo spell out sa word o kamo among ngalan niini. Andam na ba kamo? Yes, sir. Danilo. M-A-N-I-L-A. Unsa man na? Manila, sir. Manila is correct. Butsoy. D-A-V-A-O. Davao, sir. Davao. Davao is correct. Madonna. Yes, sir. C-E-B-U. C-E-B-U? Unsa man na? Mura maglisod ka ayo. Hinayon lang na ako pagsulti aron di kayo niya madunggan. Madonna. Sir. Kibu. Pwede pa kusgan mo tingog Madonna aron madunggan na to. Kining ko answer. Cube. Nay, dali! Si tatay ug si yaya, gahalok! Unsa? Panuway gining tawhana ay. Asa sila? Joke! Si tatay rabitaw na og ang atong driver.